Ate Mitch, ano po ba sikreto mo? Bakit ang ganda mo? Hala, uy, mutuo na jud ko ani ba? Char. Sikreto? Pabilin nga gyapong sikreto. Charis. Bitaw, this year jud ko nakabantay. Murag ni hamis-hamis jud ay tagamay. Kay actually, daghan jud kay kog mga bugas-bugas or mga up-up sa akong fest. Like, very haggard jud tan-aon. So, kay kani akong mamshi kay affiliate member man sa Shopee. And then, Garnier or Garnier siya. Message her for a collaboration. So, gipadalhan siya set of product sa Garnier. Uy, disclaimer, dili ni binayran nga vlog ha. But, sigwi-sigwi lang putag very light good since naabi nag-ask. So, mauto, ako yung nagamit sa serum sa akong mamshi. And just after 1 or 2 weeks of using, effective jud siya dayon. I know I'm too young pa to use skincare product. Pero kanina naman pong serum and ni-effect naman pud. So why not ipadayon? O diba, Garnier, baka naman. Charis. Na-reveal na naka akong secret ha. Imbis secret round to ba? So if you want to order, naala jud sa comment section ang link. So if ever na ay mo comment or magpuna, nganong ga skincare na ko nga 12 pa man in town ko. Well, skincare lang po ito. Wala ko nagpa-botox, no? Joke. But skincare is always better than makeup. Bisag bata rata, dapat blooming gihapon, di ba? As long as wala na to pasagdi ang atong pag-eskwela. Skincare is also self-care. And self-care is for all ages. O di ba? Advanced na kay kung ma-explain. Wala pa ganit ng bash.